San Lucas Kapitulo 1, bersikulo 28, dag-ingon ang mahal nga birhen nga puno sa Espiritu Santo ana nga panahon nga sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan kanakog bulahan. Buti pasabot, makita nato nga gipadayag sa gitawag og sa mahal nga birhen ang dako nga pahimugat nga kung diin naay kaliwat sa babay, naay kaliwat niya og kaliwat po usab sa gitawag og sa bitin. Nga naman, Genesis chapter 3, verse 15, man nagkaaway ang kaliwat sa bitin ug ang kaliwat sa babay. So ang kaliwat sa bitin, ang iyang expression, mao ang pagpaak sa tikod sa maong gitawag og babay. Apan ang kaliwat sa babay, ang paghatag og pasidungog ni ining maong bayhana, sa dihang miingon siya, sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan kanakog bulahan. So kada nga pulong sa mahal nga birhen, buti pasabot na ay mga magtotoo or na ay mga sumusunod sa Dios nga maghatag og pasidungog niya. Kaya di sa diyang si Kristo nagtinga sa krus, ingon man siya kang San Juan, ingon niya nga, anak, ani ang imong inahan. So buti pasabot, ang tanang nagtuo kang Ginoong Jesucristo, kanang mga sakop sa misa kong lawas ni Kristo nga mao ang iglesia, mao ang simbahan, mao ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, na atay obligation to give her sa tama nga gitawag og pasidungog. Og kana nga pasidungog, kana nga expression sa pasidungog, siyempre pinakauna nga to ang ginaawat kadtong gihimo sa anghel, di ba? Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui Jesus. Then pagkahuman ikaduha, kanang ato ang dayag nga expression sa pagdayeg sa mahal nga birhen. Tungod kay kining bayhana, dili ni siya simple or dili ni siya ordinaryo lang nga tawag ining babay, mauning bayhana ang kahimutan sa Santissima Trinidad. Kanang bayhana, kanang mahal nga birhen, mao na kahimutan sa Dios mismo. Kahimutan sa Dios nga amahan, gipili siya nga mamahimong inahan sa iyang anak, pagkahuman inahan sa Dios nga anak. Kay diha iyahang gibit-bit ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad sulod sa siyam kabulan og iyang gipadayon pag-amuma hangtod nga namatay ang iyang anak og tawag in labanhaw, and at the same time siya ang esposa. Si Espiritu Santo kay ang hinungdan sa iyang pagkabuntis, sa iyang pagbagdos, dili ang tawhanong lalaki, kung dili ang Espiritu Santo mismo pinaagi sa iyang gahom. Imposible man mabuntis ang tawag ining babae kung walay lalaki. So, ang mahal nga Birheng Maria, nabuntis nga way laki. Way tawag ining cooperation sa human sperm. Kung baga. So, buti pasabot, ang hinungdan nga nabuntis ang mahal nga Birhen, ang Espiritu Santo. Pinaagi sa iyahang gitawag og gahom. And according sa mga santos, ingon pa nila nga, nagkuha daw kuno, og tawag ining unod og dugo ang Ginoong Jesucristo, diha daw sa dugo, sa kasing-kasing sa iyang mama. So, buot pasabot, gikahimutan sa Santissima Trinidad, kining maong bayhana. So, ang mukalaban ni ining maong bayhana, ang dili mo hatag og pasidungog ni ining maong gitawag og bayhana, kalaban og kaaway nila ang Dios. Directly giinsulto nila ang Dios. Nga naman, tungod kay ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad na ay dakong gugma ni ining maong gitawag og bayhana. Labi lang anak. Nga naman kay according sa mga santos, ang anak hypostatically united sa iyang inahan. Di yun na magbuwag sa iyahang gitawag og inahan. So buti pasabot, atakihon gani mo ng bayhana, nauton gani mo ng bayhana. O niya, mali ito ni mo. Pasawat, babae naman na. Wala naman na siya, tawag ining, gigamit lang sa Diyos. Pag humagamit, wala na. Pinakinahan lang pagtawag ining pasidungog. Giinsulto ni mo ang Diyos nga anak nga manluluwas sa tao. So muna kita mga Katoliko atong ipadayon paghatag pagdayeg sa mahal nga Birhen. Nga naman kay malipay ang Ginoo ana, malipay ang Kristo ana, limang kagidayeg nimo ang iyang mama. Ginapasidunggan nimo ang iyang mama, ginatahod nato ang iyang mga imahen ug mga larawan. O tanawan ng Eastern churches, di ba grabe ilang paghatag ug kining tawag ining pasidungog sa mahal nga Birhen pinaagi sa pag-amping sa iyang mga imahen. Grabe ka devoted ang tawag ining mga Eastern churches concerning sa mahal nga Birhen. Grabe. And kabalumanta nga ang simbahang Katolika with the Eastern churches
na ay dakong gugma sa inahan sa Dios or ang Theotokos. Kini nga itong mga higalang mga sulpot, mga kaliwat ng nasbitin, mo nang di ta matingala, ang kining maong mga tawhana, kusog ka ayo mapahit, kusog ka ayo mamaak, sa babay, pinaagi sa pagpakig-away sa kaliwat sa babay, nga nagasulti kanunay, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.